Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking digpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rizel. Sa dili pa nakusudan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, tadhana. Ano pa daw sa iyang kaagit karon? Mao kining usa ka babay nga taga gihul nga ni Cruz Oriental. Ang ato matatampo nagtasangan nga Rizel. I love you, Rizel. Junjun, Mao na tinuod, Sil. Dugan akong nakagusto nimo. O karon pa ko nakaigon sa pagsulti nimo ini. May paglaom ka ako, Sil? baka konsad kaayo ko kun moingon ko nga wa ko makagusto nimo, Jun. Unsay but mo ipasabot, Sil? May pagbati sad ko nimo, Jun. Tinuod, Sil? Wala ki. Kun mao na, kita na. O, Jun, ako na kayo sagot. Salamat, Sil. Tinuod, Sil, nga uyab na mo ni Junjun. O, Ton, kisa may nagsulti nimo. Si Junjun. Nakita man mi kini ha. Ay hayan, Junjun eh. Naunhan man ko. Ha? Unsi na unhan ba, uy? Dugaram ko nakagusto ni mo, Zil. Pero, wala ko makahigayon sa pagpanguyab ni mo. Ay, maon na. Hinay man kaayo kagod. O, tanawa na, unhan na hinuun ka. Maulagi. Sige lang. Maghuwat lang ko kung magbuwag mo. Unsa? Kumusta, gang? Kinsay mong kitawag og gang? Ikaw, good. Napadaylain? Nganong naggang man ka na ako? Gana lang kung mutawag ni mo, gang. Unsa man. Mauna na atong tawagan na ron? Gang? Yes, gang. Okay, sige. Mauna atong tawagan na gang. I love you, gang. I love you too, gang. Naon sa man ang naong nimo nga gool man kaayo ka. Magkalagyo na tayo ni gang. Ha? Nga naman, gang? Dadon ko sa akong igsoon sa Cebu. Mag-unsa man ka dito? Pasudlon ko niyag trabaho sa akong igsoon. Uy, kun mauna, magkalagyo di ta ini. O, gang. Oo niya, dili na ka mo palik din gang. Ubalik pa ko, gang. Pero, o palagi ko may baw kung kanong sasad. Mao pa? May number man ka na ako. Magtawagan na ilang ta, ha? Sige, gang. Ayaw ba pangitaglaing dito, ha? Di gina mahitabo, gang. Kay love na kay ka. Salamat, gang. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Mauri nga gool kay ning naong nimo. Kay nilarga na di sa Cebu si Junjun. Oday. Ay lang gulgol niya, Zil. Niabi daw ko. Tuntun. Basta di na ganay magpakabana si Junjun ni mo, Zil. Niara ko, ha? Tuntun. Kumusta naman ka diha, gang? Okay na, gang. Ikaw, kumusta naman ka diha?
Niya, kalis Ginoo, nakatrabaho na taon. Maayo hinuon kang. Amping permi diha, ha? Ikaw sad, pag amping ba gid permi. Day, nakita ba mi ni magpapa ni mo gahapon? Kay niuli man ko sa ato. Unya day, unsa may balita? Kanus ako no kamuduaw nila, uy. Kay dugay-dugay na bi akong wa makauli dito sa ato. Basi karong hapon day. Mupauli ko sa ato kay wa may trabaho ugma. Mukuyog ni mo, be. Ha? Ngano mo kuyog man ka? Ganahala ko nga makaadto og laing lugar. Sige na ba, Zil? Makuyog ako sa inyo. Oh. Sige na lang, good. Sige, pangandam kay mga tutas amo. Yes! Ay, salamat intahon nga nakahuna-huna nakagduaw na mo dinhi, anak. Mingaw na kayo minimo na yun eh. Ako sad pa, gimingaw, nagitayo ko ninyo din he. Hapit na magug kang dili mo uli dinhi sa ato. Maayo gani kay nakita na mo sila ni. Motong among gitugon nga paduawon ka dinhi. Pasensya na gid mo ma ha, pa. Saon nga, busy magugos trabaho, good. Si Tonton di ay kauban ako sa trabaho. Mayong adlaw, noy. Kau ba sa trabaho o imong uyab? Uyab ni Rizal, noy. Unsay uyab ko taw? Hello, Marcel. Sumadugay na mong uyab sa walak. Dili may uyab ni Tonton pa, uy. Inom na kita, parusot ka ron. Sumaybot pasabot na yung pagdadaan mong laki ni sa ato. Kunin mo uyab. Dili lagi may uyab pa. Ako pakawawi sa itong masilingan, ha? Pero, suman, Noy? tinuod yung imuas ko anak o binuang lang ni. Oo, noy. Tininood ng ako ni Rizal. Ako ba na? Dadaang mong mangilit ka na din eh. Araw sabutan na mo ang iyong kasal. Dili lagi intahon may uyab ni Tonton pa. Ay, kung pakawawi, Harisel. Tawawan ko sa musilingan, ha? Kana ka nagdadaka o lalaki din eh. Imo ginang uyab. Huwag ka siguro babdos na ka. Maong paniha ang imong magirikanan do, ha? Tunton, araw sabutan na mo ang iyong kasal. Sa katapusan, asawatan ka. Ganun mo pa di kibuhat ako, Ton. Sorry kayo, Zil. Love lang kayo ka. Pero wa ko mahigugma ni mo. Si Junjun ang ako kihigugma. Makatuna ka sa paghigugman ako, Zil. Kapait sa kong kahimtang. Nakiguban ko sa lalaki nga. Bisag kamay wa ko'y kugma. Oh. Ayan na. Si Junjun maring nanawag. Hello, Jun. Tinuod ba niya akong nabalitaan? Ngamin niyo na ka ni Tonton. Oh, Jun. Anong imo manigipuhat na ako, Sil? Jun, pasahilo ako. Saan ni Tonton ang tanan? Kaya gipatuo si Papa nga uyab mi. O gipugos ko ni Papa pagpakasal ni Tonton. Kinuo. Maong pasahilo ako, Jun. Dili lagi tingali taagay sa usag-usa. Rizal, Pagita na lang og babae nga para yun ni mo. Kay dili na may tabo nga magkadayon na kay Minyo na ko. Rizal. Kailangan sa kong kipati. Day! Day! Saan ba ka? Lain ka akong kipati.
Lain kayo ang akong kuto-kuto. Giluod ko. Uy, basig mabdos na ka. Ha? Tara, magpa-check up na ron. Ato ginim klaro. Yes! Nalipay kang mabdos na ko. Oo, lipay kay ko day. Pag-ingon sa doktor nga, mabdos na ka. Unsay akong kaugmaon uban nimo ton. Day, akong isaadi mo nga, dili ka bagbahay nga, nahimo ko di mo bana. Ang kuno na ko, dako kay kugsaan ni mo, kay akong gipatuwang ni mong amahan nga, uyab ta. Ug mo hinungdan nga, gipakasal ta. Love ta lang kayo ka, Rizal. Mong ako itong gibuhat. Tonton. Higugmaan lang ko day. Kay dili ka magmahay. Mahimo kong buutan nga bana ug amahan sa atong mga anak. Tonton. Sa sinugdan, wag yung ko'y gugma ni Tonton. Pero sa gipakita niyang kaayo o sa iyang pagpangga na ako, nakaton ako sa pagigugma niya. Karon, may duha na may kaanak. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.